Wala man tuod makahatag og kahasol sa Sugbo ang bagyong Marilyn niadtong miaging weekend apan singilangang lalawigan sa Negros Oriental sa barangay Talalak, lungsod sa Santa Catalina, mibundak ang kusog nga uwan. Misangpot kini sa pagdahili sa yuta. Gahapon mo ikatulong adlaw sa pagpahigon sa clearing operation sa midahili nga yuta og mga bato nga mitabon sa gianan sa maong lungsod. Matod sa kapitan nga si Edgar Bigay sa barangay Talalak nga sa kalapad sa pagdahili sa yuta maglisod ang usa ka bakho sa paghawan sa agianan. Inoon na makaagi na ang mga motorista sa Provincial Road. Banabana sa kapitan nga may gihabugon nga usa ka gatos ka metro sa ang pagdahili sa mga yuta ingon man mga bato. Apektado sa landslide ang klase sa mga tinunan sa maong nga dapit, panganibuhian sa mga mag-uuma nga motumod unta sa ilang mga produkto ngadto sa lungsod. Mao kining agianan nga sa mga mag-uuma nga sagad motumod paingon ngadto sa poblasyon.